Pre, ano ko na kung Gcash, pre, oh? Oh. Oh, lahi mong gawas, pre. Ano na? Ako, waso ko'y kalibutan na pre. Pero, basig na kay... bayaran na ng kuwan. Na-scam ka ba? Gahapon nga. Okay pa man gahapon. Ano na, no? Ako lagi, oh. Okay naman kaya ako, ah. Gahapon ko na ning chat ako gahapon. Ingon siya nga. Nga isa sa kung Gcash, kay hulgan ko niya ang kwarta niya. Ya, Motong gihatag na ko niya, pod. hatag ka. Hatag na ko, kay hulgan man niya ang kwarta ko, no. Ya, pisan pa, umahatag ka. Nganong naingunan na siya? Pero hindi naman mo open, oh. Ito, ako open, oh. Wag ko load, ha? Open kayo na. Oh. Open kayo na ako, oy. Wa pa ka nag-hack niya, no? Aw, di, sad, oy. Imo nang pa, ay, kung yung na, makuha yung password mo. Hindi na makuha ang password mo. Di man, kay basig giharang gilisan ba, ugnan, sa ba? Adi, Wag yun, oh. gawas lang siguro. Uy, nganong nagalalis mo sa Gcash ninyo? Na, Yung Gcash ba? Di maayo, inana ang kuwan. Ako, impuang matik agi, oh. Awan na, klaro na si Crispin. Kasi nagkuha na siya, nagbayad og ka ng salida nga mga sa diha. Mga Miracle. Ay, mao lagi siguro. Basi ka tong aing adlaw, kay naamot di babae nga. Chukul ko ba na? oh, na to, mato na sa Bawa na. to. Mao na. Ikaw god, mahilig manggod kag mga Mantul. oh, dismantle na. Sexy. Ay, na resulta na. Di man kay Ako, lawa Yan, load. ako dili ko hilig oh, awa. Sus, wa na oy. Tay bayato dam, asa ka gikan di ay? Ni duty ko niya, ni half day lang ko kay nasa ko importante nga gilakaw. Mao day nga porma kay murag gikan sa kusina ba? Oo. Nagkilan sa kano magtuanta ka lang mag-duty ta nga mura sa tagna sa nanlaba. Gede kita seksiha pre. Lagi, Paring tono ko basta mo duol na sa pre. Ngano man? Ambot, ano man, init ng lawas? ang ngit lawas. Ah. Mura, init ng lawas ay lain na. Murag Gilantan na mura basta gilantan ka ta dai kampon. Wala, oy. Kampon diri ang kainit. Wow, oy, ko ko hilante pero ganun da pa no. Tibo ko no init akong lawas no. hala no. Kasi na magnet ni magnet. Oh. Ini ko ring lawas mo ana. Ito sa Adi ay. Pantalya lang na oy. Pero Ala na hindi ko pakita. Ay pangaon sa mo ano basin ganahan kaon ako igdala ni para ninyo. ay. Yan no. Sa sakto gini pre. Ang kuwang ani pre kay Sakto na siya. pantulak. Ang problema, gamay ra. Ako na sige ra gimo. Nindot men. Ay maganda. Oh, bati mo pre. Eh, Ay sakto kayo. Ay, Nagdala siya ay, ko ay, ano. Kulapo. Ano So, ni? ikaw ay ba lagi kag dila pre. Yung Ay, bang magdala na abot na yun. daan pagtunga nagi mo abot. Kaya no. Iba. Blessing na, blessing. Labi. Iba jud ko pre. Kaya tilayo ay Ha? anay. Gatuan ako. Da pag baso. Siyempre kagikan. Ito lugar sa Balu lamang. Balu lamang. Unahan ba? Ano balu lamang diri? Noy. Ito dito eh. Kami Balu lamang. nagkuha ng balu lamang. Wala na kayo naman, hubog na. Mura man taga South. Balo lamang. Lugar Ang kalayo makalakat sa balong-bong. Lugar dito. Balu lamang. Ganyan mo, pre. Hindi na kay Ang mura. tawad ako diri sila raman ako napdan. Lain niya kung malubol ba. Pre, di ka mukhang si mong gida na. Makurutin na mo. Sarap ka bukong oris dala. Oh, lagi. Ang Uy, nga yung... Tunga lang mong ana. Ay lang pa ka na si. Mo lagi yung sakto, pre. Purkuwang. Sakto, purkuwang. Kaya ako ni Ablihan na. Di mo man nagingon. Bahala ko ng gamay basta maangay. Uy. Hindi, ano? Ang dito. Saon man ang daghan o niya. Deg, gitaguan ra diha. Balag saging basta labing. Share. Hindi, bili ko ba? Siksi pa. May pa kayo mo. Garay-garay. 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 Good. Binulano na nga garay-garay. Ayaw mo kamo taga Cebu, di mo kasabot. Aba binulano na garay-garay. Parenas dayan-dayan. Oh, pasabot ko sa Wala mo kasabot ang garay-garay. Sugdan na Ano to. ba? Parang murag hi. Upa. Sige, banat. Ako ako lay tagay bi. Matay. Para mo lami atong istorya ba nga. Chat gamay. Bisyo na kayo. Nindot gani pre kay natay news Mara na ikuan, mara na shot nga walay bulak. Di. May man ni. Chat. Uy, dali ato inom kay mo bangkam ni madam. Oh, kuno. Mao gyud, bukod na nakatrabaho. Mahurot na ngagan sad. Eyo pre. Oh, Oh. ako na sad. Oh, asa. Sabi ko.
Pagtanaw lagi yung asa dapita paingon ang tagay. Apa, gainon ni mo re? Ayo sig tanaw sa Lingkod ko dire. Apa ko mo maginom, gainon ni mo. Dahil may kitanaw niya pod. Padung gud na nimo di imo ana. Hindi ko. Dahil may kitanaw. maro din niya ba. Lain mo ko ni, baguhan ko ni. Lain mo kuno imong tanawon god. Sinaw Tanaw kayo. mo. Sinaw mo. Kuan kay Oh. Greek nung. Ina na kay ang gamot. Yun na, taas na. Ilagyo eh. Dahil kina ibtor. Putla. May ay mo. Kamil. Pre, isda pre. Isda. Ay, mahangin. Layo na spasin oy. Tara oh. Layo lagi na spasin war. Wala na. Nasar man spasin. Ano ni Basil eh? Tur ka dito layo. Kala mahal way lah. Spasin nga piting. Kuan ba kana pulutan ato dari ba butang to diha. Suba-suba. Oh, lagi. Ya. May pagkamahalan man. Pambok siya si Basil. Oh. Samre. Barato rito re. Oh, Ayar barato mo na. yapon pre. Na dito sa amo Negros eh. Sa ko igsoon ba, pispan ba? Oy. Sus, pagting yung daghana. Usa man itagan? Daghan boy. Pispan. Ang pispan mo itagan. Panan. Lima nga nang pagting daghana isda, o kayon pa sa tutubig. Kilala. Ibihan kon. Pwede lang daghana lagi. Ibihan sa nimo. Storya tagkuan eh tinuod Grabihan sa nimo. O kayon palagi ha, Ang gina. para makita ang tubig. Grabihan naman ka isda oy. Kamo to, nga imo de, unsa de? Among isda ka to sa mua ay nagtighaya, way tubig. Pero buhi pa. Sa? Nare, buhay ka Naday na. Naday. Oo. Nagsenbiting man siya dong. Unsa? Oh, yo. Sa mga Oh, tama sa. Oh. nagsenbiting. Layo ra kina sa mua ay. Kana inyo ha. Isda. Sus. Kita agmaya sa mua. Murag patok ra ko noy. Tagko ka sanan. Gusto agad. Oh, maya Maya pato. Amo maya. Maya mo bato. Inog. Batog sa humay, balik humay pa. Grabe sa nang nagkuha bukat kayo. Layo ra sa mo lagi. Pre kana imong sus taon. Amo ang mga lubi nito. Tumba tanan, wala ina kinasak kuan may lusi ulo na muna. Dai, but sa nang tumbatanan. Tumba tanan lusi ulo na muna. Grabe to sana eh. Tuwa na imong story book ay. Aw. Sige ka mo to. Pagami na imong maya. Pagami na imong maya. Kay pabarog ko na ko ning mga lubi. So, lugo lubi. Oh, pabarog ko na ko.